Ikakatlo ag duha nga Domingo sulod sa tuig. Ang mga Pariseyo tataw kaayo nga wala motuo sa pagkabanhaw. Apan bisan sila nga mituo, kini naglakip usab kanato. Kasagaran naghuna-huna sa langit ug impyerno, ingog kinabuhi dinhi sa yuta. Karong adlawa, si Jesus mihimog duruha ka mga pamahayag. Una, nga ang pagkabanhaw sa mga patay maoy usa ka kamatuoran kay ang Dios buhi man gayud nga Dios. Ikaduha, nga ang kinabuhi diha sa pagkabanhaw dili gayud sama sa bisan unsa nga atong nasinati dinhi sa kalibutan. Sumala pa sa gipamulong ni San Pablo, ang unsay giandam o gitagana sa Dios alang kanato, mga butang kini nga wala pagayud makita sa atong mga mata, ninadungog sa atong mga dalunggan, ug labaw pagayud sa unsay mahuna-hunaan sa tawhanong kasing-kasing. Daw maghinam-hinam kitang magpaabot ug mutan-aw niini sa unahan, basta gihimo nato ang radikal nga pagpili sa Dios. Pamalandong. Sa akong pagtuo sa kabanhawan, naghinam-hinam ba akong nangandoy sa unsay giandam o gitagana sa Dios alang kanako? Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Unya usa sa mga batan-ong lalaki miingon, unsa may imong gilauman nga makuha pinaagi sa pagbuhat niini? Palabihon namo ang pagpakamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Apan uban sa iyang himalatyon nga ginhawa, misinggit siya ngadto sa hari. Ikaw matadero, mahimong imo kaming patyon, apan ang hari sa tanang kalibutan magbanhaw kanamo ug maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay nagsugot kami sa iyang mga balaod. Ang ikatulo nga igsuon mauna usab ang gikalingawan sa mga sundalo. Diha nga gisugo siya pagpadiwalwal sa iyang dila, mihimo dayon siya niini. Unya maisugo niyang gituy-od ang iyang mga kamot ug sa maisog nga mga pulong miingon siya. Ang Dios naghatag niini kanako, apan ang iyang mga balaod labaw kahinungdanon kanako kaysa akong mga kamot, ug nahibalo ako nga ang Dios maghatag niini nila kanako pag-usab. Ang hari ug sila nga uban kaniya natingala sa iyang kaisog ug sa iyang kamahinangpon sa pag-antos. Human siya mamatay, ang mga sundalo misakit sa ikaupat nga igsuon sa samang mapintas nga paagi, apan ang iyang katapusang mga pulong mao. Malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antiyoko. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo ang usa ka mataro nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo,
gikan sa mga ngabil nga way limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Malig-on ang akong mga lakang diha sa imong mga dalan, ang akong mga tiil wala mo sayop. Mutawag ako kanimo kay tubagon mo man ako o Dios, ipaabong ang imong dunggan kanako, patalinghugi ang akong pulong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ampingi ako ingog kalimutaw sa imong mata, tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Apan ako diha sa katarong, musudong sa imong nawong. Sa pagmata ko, maglipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Hinaut unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti sa tanan nga maayo. Sa katapusan mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkaylap sa madali ug magmadaugon ingon sa nahitabo diha kaninyo. Pagampo usab kamo nga ang Dios magluwas kanamo gikan sa bangis ug daotang mga tawo kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya og panalipdan sa dautan. Ug tungod sa Ginoo, misalig kami kaninyo ug naniguro kami nga nagbuhat kamo ug magpadayon pagbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Saduseyo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises ni ining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin, apan walay anak, ang igsuo ni adtong tawhana kinahanglan mangasawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuo nangasawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuo nakapangasawa sa babayi ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babayi maoy namatay. Karon, sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila. Ang mga lalaki ug babayi niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babayi nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila.
ug gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.